kalimot. Kung gusto ka mo musuportar sa atong SS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo ni ng nga kopya. Garantiya. Iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, Kamu personal mo aris kagayan di Oro Di ko gusto nga padala ninyo sa courier. Kamu gayon ang mori diri. No? So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbaton ni nga libro. Makita ni ang kamot sa Diyos nga nagagiya siya nga na. Pagkuhaw sa mo ni ining Happy Family DVD. DVD. Nakini aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems. 18 ka family issues. O kada family issue gisumpayan ug muhaom um, nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsonan. Og ang sunod mga kaigsunan, Aron do na moy compilation kadang wa moy access sa YouTube. DVD na lang. Ang device service nga wala, akong gi-compile maka igsoon. din ni. Og ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay tay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumpleto ni mga koha Kuha mo nini, tutulo o asa inyong gusto, apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginoo. Salamat. Happy whispers meeting sa tibok na kalibutan. Ano'y kita karon sa atong tulumanon oras sa atong leksyon ang pagbat-bat sa dahan ay ng mga topiko gikan sa Sabbath School Department sa atong General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Among gikalipay o Diyos, nga lain na usap, ang takna nga din kami magatun sa imong mga pulong. Ipakunsa ang malang Espiritu, samtang kami magatun. Aron mo ang imong mga pulong sa among kinabuhi magiyahan ang among dalan ng among ginalaktan adlaw-adlaw. Magapanalangin ikaw sa tibok nga kalibutan. Ang imong mga anak nga nagasubaybay ni na nga talumanon, imo silang hatagan og proteksyon. Gika ni ining balatian nga mikuyanap sa tibok nga kalibutan. Panalip di ang tanan o oh Diyos. Ugligo ang pag Aron andam kami sa pagsugat sa imong pagbalik. Salamat nga ikaw tubag sa among pagampo. Kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus Manluluas. Amen. Mga kaigsoonan, dako ang atong kalipay na sa kanunay kamo nagasubaybay ni ning atong tulumanon. Apan gusto ako magaparasig kaninyo. Kay kita Daganagyo na nga atong subscribers. Lukop tibo kalibutan ngatong mga viewers. Busa, kami naghangyo kaninyo sa pagpadayon, sa pag-share, like, labos tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel nga ang pangalan Wendell Mungaya Serrano. Downloadable sa atong App Store o Play Store. Inyo lang i-click ang search, i-type one word is media ministry. Dayon, mao inyo ang ma-download nga atong app sa Isis Media Ministry. Pag-click nimo ni, ni ana, dadong kamo dito sa second page nga naa diha ang atong playlist. Dugang katinawan, oras sa atong leksyon og preach the word. Og ang ibabaw ni ana, ma-develop ninyo nga wali kay nahan ay nga wali na. Ma-edit na ninyo. Ma-edit downloadable po na gihapon sa inyong mga uh, computer. O mga kaigsoonan, nindot ang atong topic ko karon. Tinood ba yan Dilipon masayon ang atong leksyon karon tungod kay na focus magod sa tagna sa Isayas. Unya daghang mga sambingay, daghang mga ilustrasyon, o sa na tumapsan apanuban sa grasya sa Ginoo atong sulayan pag sinsilyo ang mga butang nga naastag na. Karon ang atong pagisgutan ang kapildihan sa mga taga Assyria. Inom duman nato nga ang Assyria ni panahon na malig-on kaayo nga ginharian. Sa iyang prime time wala gyoy nakasukol kaniya. So karon atong pagisgutan ang pagkapildi sa mga Aseryanon. Ang atong teksto na sa Isaiah is 37.6 isa is. Apan ikaw ginoos sa mga panon, Diyos sa Israel nga nagapuyo taliwala sa mga kirubin. Ikaw mang man Diyos, o ikaw lamang. O ang tibok, o ang tanang mga ginarayan sa yuta. Ikaw manusabang ang nagbuhat sa langit ug yuta. Dinhi gipataas ni Manalag na Isayas na girecognize ang pagkamaglalalang sa atong Diyos. Balik kita sa mga Assyrians. Gamay nga background. Ang mga Assyrian nga mga sundalo moy gila nga pinakamabangis ug pinakamaisog nga mga sundalo sa iyang ilang kapanahunan kung sila mo sulong sa usa daw ang dapat na gagbagyo. harvest ang tanang produkto ang na harvest sa mga tao kuhaon kana, na ikarga sa ilang mga karwahe ug dadon sa ilang mga kampo ug ang mga babae gipahimudsan o lugos, gipang rape ang mga kababayenan Grabe kabagis ang mga Asiryanon. Walay kukaloy o patay. Labinag mga tiguang. Ah, kitang mga senior citizen, looy takayo mo yung unahog patay nga naman. Di naman mapuslan. Imo ng bihagon. Di na nakabaktas. Munang luglugo ng mangliog sa mga senior citizen. Pero, ang mga bataon ilang bihagon kay ilang dadon sa ilang ginharian o himoon nga mga ulipon o ang mga babay nga mga hitsuran, mga kaigsunan, dadon, kaya rin sila ng mga prostitute sa ilang tempol. O, usap mga galamitun sa mga kadagkuan sa ilang ginharian. Luoy kayo ang nasod ng magian sa Syria mauni ang kagilad sa mga Assyrianon. Sa record na sa mga Assyrian, nga gisulat sa mga wall o ka sa mga clay, na record niya, nga basta ay baka sila, girecord nila. Nga mga tao, mga lisang, kung sa ato pa makaihihi, makakalibang sa kakuyaw. Makadungog na gani, nga na ang mga Assyrianon, Grabe ilang katarantar. Ang mga tao mandagan. Wala mga dala. Ang mga pamilya nagkatibulag, katibulag, na paingon sa mga taguanan nila. Mga kabatuan, kuy ba o kalasangan. Ingunini ang kangilad sa mga taga Assyria. Karon, ani ada ang atong pagisgutan ng kaalyado Ha? maton pa ang kapuso, kapaglaong, kapamilya na himo nang kaway. Balik ta sa kasaysayan. Si Hari Ahaz sa Juda nakig-alyansa kang Tiglath Pileser the third, sa Syria. Sa tuyo, namupwersa siya, mahimong kusgan, aron dili madaug-daug sa silingan labi na sa ilang igsoon nga Israel nga nakikun sabo usab sa Syria karon mga kaigsoonan si Hare si Rashid kay mao na may hari misulay pagatake sa syudad sa Jerusalem sa Huda. ato tan replik gamay. Pagkamatay ni Hari Ehas ang yang anak nga si Skaya, na ang bipuli pagkahari. Si Ehas mga kaigsunan, aron lang makigalyansa sa Assyria. Nagbayad og gitawag og protection money. Oo. magatagan siya og kada bulan og murag-murbuhis. murag murbuhis buhis para proteksyonan ang iyang ginarian kay gusto siya dan sa aliansa sa iyang igsuon nga ginarian sa north nga mong Israel nga kauban ang Syria Buna ang gibuhat mga kaigsunan ni Ihas. May protection money. Paglingkod ni si Kaya, obligado siya na mupadayon paghatag sa protection money ngadto sa Assyria. Karon mga kaigsonan, gikan kang Tiglas pilisir ang mipuli mo si Sargon the Third na matay sa gubat. Pagkamatay sa gubat, ang mipuli si Sinashrib. Hmm, dinita kang Sinashrib. Munihari sa Syria. Sa nga ang nagipanid ang hari si Kaya Murag. luya-luya naman ang ginarihan sa Syria iyang gikampanya ang silingan ng mga gagmay ng mga nasod na mag sila aron nga kung magubat ang aserya kanila ilang tabangan. Mone, ang plano ni kay apan apanwa niya mahuna-una nga ang Assyria Gitanaon na niya nga doloy oloy ha, pero wade ay bisan pa ang alyansa sa Israel og Syria gipulpog ka na sa Assyria. Busa mga kaigsonan. Karon ang giatubang na ni sinasirib ang huda. Busa ng andam si Sikaya. Rin sirahan niya og Mayo Gidugangan niya ang mga paril. Gidugangan ang mga paril. gitangga sa ang mga paril. og nagkalot og sekreto ng agyan ng stubig. tubig tubod na ni-supply nga sa syudad. Ilalom sa kabatuan. Nakaad to mangyob na nangitawag hisikaya tunnel mga kaegsonan. Nakapan ang tubig. Pwerte, wala pa ba yun kay school ng civil engineer? Experience lang. Pero nagtagbo ang nagkalot sa Jerusalem, ugikan sa tubod, sa tubig. Nagtagbo. ug pa sa mong Almost perfect ang pagkatagbo. Niligas lang gamay, pipila ka mga inches, pero nagkatagbo. Sa ilalong sa siyudad, to ay tubig, ipaagi. Kaya na sa si isikaya nga kung libutan ang Israel, usaw na lang tubig. So sila, ikagulay yung supply. Ang Assyria, di lang mabangis o madaog-daogon mga tulisan o kawatan kung dili mga genius sa military ng mga pamagi. Si Sinasirib, may paagis pagpildi. Either gubaton ka or i ka. Ha? Huh? Kay nga nung man, nga dako magasto, kay sa ako mong istoryahan, basi na madala, diplomasya ko nung Busa, di atong panahon na, tanawa ang teknik. Wala diritsyo ag atake ang Jerusalem kay grabe ang mga paril. Pwerte ang paril. Ang unang giatake ang lakish nga silingan sa Huda. Ang lakis mga kaigsunan, pwerte po ng trinsira, samtang nakigubat si Sinasirem sa lakis, nga napildi na bagyon, gipauna niya ang iyang sulugoon nga sa Jerusalem. Pinagig propaganda approach. Iyang gipadala ang taas ng officer ng ranggo gitawag Rab Shaki, Isaías 36, di paad to dito aron hadlukon ang Jerusalem. og unya, danihon, agnihon si Hisikaya nga, surrender na lang, huwag mo'y mahimo. Ha? Saywar, mga blackmail. Busa ang Rab Shaki, nagdala dakong panun sa sundalo. Pero wa epatake. Panggulat lang ba pang hadlok? daan nga si Aris, kaya nagpadala usab sa iyang negosyator. Gipagula sa paril ng syudad. Dito sila nag-istorya sa gawa sa, kura, sa paril. Oga atong sumadahon ang sulti sa Rabshaki nga ang iyang gigamit hudiyo nga sinultian aron masabtan sa mga tao nga magkadungog. Tanawa ang approach ni Rab Shaki Gisaywar, Gadlo. Kinsabay inyong gisaligan nga magtabang ka ninyo. Ehipto, wala rin as kumingking sa pwersa sa Syria. Unsa nga military estratehiya ang inyong gisaligan, bisag unsa pa ang inyong estratehiya gamay ramong nga ginarian. Para yon, nagsalig mo sa inyong ginoong Diyos? Dili ba ang inyong mga hari giibot man gikan sa ilang mga templo asa may inyong Diyos? Nakapanalipod ba? Kung dili mo musurinder sa malinaon nga pamagi, palibutan na mo kining inyong siyudad. Ang gidala sa Rabshake, 180 5,000 ka mga sundalo. Palibutan na mo. Wala yung magkagawa. Mo, mga aw na lang sa inyong kinalibang o mo mo sa inyong mga ihi. Grabe yung approach mga kaigsunan. Nagparayon ang Rabshaki. Mga tao, matod pa niya sa ng masabtan. Hudiyo nga sinuntian. Mga tao, ayaw yun mo pagtuo o pagsalig kang kaya. Dili siya makaluwas kaninyo. Surrender na lang mo. Kahit kung mo surrender mo nga malinaon, tugutan mo na mo. Nga muguwa mo sa inyong syudad nga paril. Aron ka mo mukuha sa inyong produkto sa yuta. Makakabo magtubig tubig sa gawas. Ang inyong kamo ang magpahimulos kung mo surrender mo nga malinaon. Apan di gani mo surrender, libutan na mo inyong syudad. Og naging ang rabsyake sa mga katawan sauda. Sultian mo ni si Kaya ngangin inyong Diyos magaluwas kaninyo. Ha? Tanawa ang palibot ng mga ginharihan ng mga nasun. Among gipildi gipangdugmok namo ang ilang mga Diyos nakatabang ba? Wala. Wala. Walay makalingkawas sa kamot ni Hari Sinashirin. Abin ninyo, naay doha kakatarungan ngano nga gisulti sa Rabshakeh isakto yun. Sa sitwasyon, ang ay yun nga musurinder ang Huda. Una, ang Lakish, nga gipulpog ni sina Sherib. 50 kilometers lang ang distansya gikan sa Jerusalem. Wala na. Ang ilang malikon ng mga parel giguba, mga kaigsunan, gisunog ang syudad. Sunay realidad ang gisulti sa Rabshaki. Sunod, ang dako nga panun sa hari, walay ginarihan nga makapilde. Walay ginara nga pilde. Bisan pang Israel o ang Syria nga nagalan sa buhay na himo. So kung imong tanahon, insakto ang gisulti sa Rabshake. Dapat mo surrender yun. Apan matud pa sa atong leksyon, giyoyog, apan wa talikde, shaken but not forsaken. Sa tinood, Kisama hindi mahadlok. Nahadlok yun si si Kaya. Nauyog ang iyang pagbati sa realidad. Tinuod yun. O panmilingi siya sa iyang Diyos, sa mapainob sanon, miyad to siya kang ay